welcome to my YouTube channel. So nagamit ko karon og official kay syempre na ako karon sa store na maligya og stop toy. So daghan kay tag mga nindot nga stop toy no, mga gwapa kaayo. Hi, gwapa pas na maligya ba. So anyway, ay Maya Cristina ang Inday Maria ang tindirang hugotera. So social kay kung pangalan og apelyido no, pangdato pero pobrehon og nawong bitaw oy. Ha ini so mga nindot kay ang stop toy guys no. Tama na gini siya pang Valentine's Day, baka mo na namoy nagtigom na mo para ipalit og regalo sa inyong mga uyab or asawa, i-surprise karong Valentine's Day. So kung naan na idis maayo sa kanang wala pahala tigom-tigom lang sa tano ning kamot sa tagtrabaho intaw adlaw-adlaw. Bitaw guys, oy, salamat kaayo ba sa akong bana nga mo ginagtulod intaw sa kuha nga maghimo-himo do kuno kog YouTube channel kay hilig-hilig mo kog video lagi. May na lang naay ganahan mo subscribe. Pero subscribe lang mo guys ha kung ganahan mo. Pero kung di mo ganahan, ayaw sad oy, di mo sad good ko, mabugos good. Try lang, pero salamat pud kaayo gid oy kay nakoy bana ba nga supportive kaayo. So siya gid ang hinungdan. So salamat kaayo ha sa akong bana diha. Salamat kaayo. Bitaw oy nara mo mga stop toy guys. Oh, nindot kaayo ba? Yahay kay makadawat ani ba. Samot na sa uyab pa no. Pero ambot lang og sa minyo na mas pilion na lang sad siguro natong mga asawa og bugas og sudan ba kaysa kain-ani. Pero ani oy human size. Sus kantidad ani isa ka sakong bugas na gid ba. Sayang kaayo pero nindot mong gid sad tong naatay regalo oy bisan minyo na oy. Kung naay extra income si bana okay kaayo pero kung sakto-sakto lang sus didto na lang gid ta sa bugas og sudan oy kay may na lang samot nagnaan na tay daghan mga anak ba. Inata mag kuan anang mga inana oy kanang mga stop toy, mga bulak, chocolate. So dito na lang gid ta sa daily needs nato no. Kay mabusog pa ta kanang mga inana dito na sa mga uyab pa sa mga bag-upang nag-uyab. So simpre kilig-kiligon pa man na sila. So angay ni sa ilahang mga stop toy na siya. So mo guys si Inday Maria ang tindirang hugotera mo ni siya na maligya og stop toy kay para makapalit intaw og gatas sa anak. So kung ganahan mo hala subscribe. Thank you.